Gihingusgan sa labaw sa Jensen City Environment and Natural Resources Office nga ginadili ang pagbutang og mga tarpaulin sa mga punuan sa kahoy sa nagkadaiyang bahin sa syudad. Gipaklaro ni Alan Marcilla nga adunay mga ginatugutan nga lugar sa angayan nga pagabutangan. Hugot matud pa nga ginadid-an ang pagbutang sa mga poster o tarpaulin sa mga kahoy, ilabi pa o ginalansang. So kami, dito lang mi sa kanang pagbawal sa pagbutang sa mga poster sa atong mga kahoy kay dili gina siya pwede unless kung naay permit or naay approval sa amo ang opisina. And kung i-allow man namo na, dili siya pwedeng ilansang. Pahimangno na lang ni Marcilla sa tanan nga nagapamutang sa poster nga mahimong mulukat usa og permit aron masayod sa lugar nga pwedeng pagabutangan. Makita namo na magbutang sila sa mga kahoy na nakalansang, amo mga tao sila gud mismo ang mutanggal ana no na karimangan ng mga nagbutang og posters. Sa bahin sa chairman sa Committee on Environment sa Sangguniang Panlungsod, ginahangyo niini ang mga supporter sa politiko nga dili pasakitan ang mga punuan. Gihingusgan ni Councilor Virginia Liedo nga kinahanglan amumahon ang mga punuan og dili pamutangan sa poster og tarpaulin nga sama sa makitaan sa diversion road sa barangay Sinawal. Huwag lang sana kasi mahalin natin, alagaan natin ating mga puno para hindi siya masira, mamatay dahil trees are, kumbaga, one factor na nagbibigay sa atin na oxygen. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Casi, Brigada News.